prepare yourself for the big fight. Kita masayop, usa lamang kinikaleksyon. People said, yes, that's true, ladies and gentlemen, Ang pangutana, sayop ba ang maghigugma? The question is, yes, you in love or not? Mayong buntag kaninyo, Idol Tagalog Inday Tanini. Good morning, Mindanao, and most especially you, Joel and I. Ilabi na sa mga suking tigpanubay ng inyong programang Mga Gapnod sa Kinabuhi. And most especially to all the listener of your program, Segment of Your Life. Itago na lang ko sa pangalang Pearly. Just call me Pearly. Taga Suaso Street, Davao City. From Suaso Street, Davao City. Siningan ming Petra Dolanday. Kailan man siguro mo niya? Dolanday, you know Petra? We're neighborhood. Usa ko kainahan nga nasipyat sa paghigugma. I am a single mom, but accidentally I put my side of my feet to yes, irrigation. That's why I'm this. Oh yeah, that's true. That's true, ladies and gentlemen. That's true. Di mahal ko si Aloy, apan sayop di ay kadto. I love Kaloy, but it's wrong. Aloy. Aloy rather. Aloy. Nabuntisan ko ni Aloy, hinungdang nag-ipon mi. Aloy is like a thirsty camel. That's why I'm pregnant. Sa primero boto yung inahan sa kuha. First election, yes, his mother is vote for me, for mayor. Election man. Sabi nila, nilibuto, sabi nila mabuto day. Unsa mo di ay, Si Mama Tere ang iyang inahan. Yes, his mom, Mama Tere. Apa sa na nag-ipon namin ni Aloy, dito na nagsugod ng kap doon sa kong kinabuhi. But we're together in Kaloy, and it's the start of the stagna of my life. O ginini, ang naitabubo. And this is what happened, and this is,
Pwede si Kalma diha. Nabuwas. Mabalik to ako inahandon. Di Nasaan ka ba? Pag-ngulit niya ba? Kung sa malita diri sa akong kwarto di. Ni maghindot ako kay pertindagan naglawa-lawa. O, nang sila man tanay mong kwarto. Uy, dahil silampay. O, Ang lawa-lawa. Huwag ang kanilay na. Kaya ako gilawa-lawa na pungko. Inuan po na to ng lawa-lawa ni mo diha. Sige na, mahal ko. Ano si Karina naman? ikaw ba? Basta makawagi yung mga madali, makabinta din ka. Bebe. Ay, wala na, bebe. Lain lagi ka, bebe, ay. Ay, sige, pangitig diya ba? Sa mukha na ni mo, uy. Ayaw ba? Pat! Pat! Preso! Pat! Ay, nabri, samok kayo na din. Nalaman ba? Ang sabi na. Ay, ayaw ba? Ay, natagdo na ka. Madugay na nagtagdo na ito na. Samok kayo. Ay! Ay, ayaw. Hoy! Gumasa sa... Pat! Gusto mo ka ni Dula, Pat? Atong kalaban mosquito, gagmay kayo. Kaya kung ni Dula pa ka, pwedeng naman nga na to ba? Daw kita kayo ba? Okay. Asa man? Bayad pa kayo kag dinok na. Hinay pa ka dito, ha? Hinay pa kayo. Dali na ito kung nag-igo, oh. Biyana natin ka, oh. Pat! Asa ba? Okay. Ayaw ba? Pat, nakoy soldi sa mga, Pat. Kapi kayo dito, Pat. Huwag mo nang Agriyap na ako, Pat. Pag-ibagol kong dua, agi. Bagol kito yun. Mura na yung sulti. Kabalo ka ka. Ang biya, kabalo ka biya. Pilay biya. Hindi biya. 26. Daog ta. Pildi. Kaya kung nidula ka to, pildi punta. Awa, bahawa. Rakot bi, hawa. Rakot bi. Pat, siya ba? Pero man tag-30 na, Pat, Bi. Ang pala gini. Pag-internet ko dito, Pat, na may piso-piso dito, Pat. Oo, oo, kanara. Wala 20 na na, oh. Oh, wala ka Kan na. na, Pat, ano yun. Piso mo nga. Sige na, sige na. Sige, Pat, sige, Pat. Tuhanan eh. Sturbo kayo. Bebe. Saan ka, bebe? Ay, da. Gusto rin mo sasayawan. Ay, ayun, ay. Bakit dyan, oh? Pat, sa mga piso, di ba yung piso, tukin mo na yun, Pat. Pat, tukin mo na dito sa Pat, mo. Ano man kung dito na sa hulog-hulog mo sa internet. Yung ka itong hulog Dito ko na. na, sakay ka tong tagtara, ihulog na dito para mo liyok ka. Isamok ba ni mo ulit? Anak ka. Ano? Tawag nga ka di. Bebe. Ah, Nas. limahaw na po kang adlaw ba Dili, aso na, oh, nandito ko yung Lucy. Abo, aso na dito. Ah, mamal kita po kanya sa TV. Grabe lagi. Sige, tulis lang si Nero mo. Istorbo na po itong isa lang. Saan? Kasi naman po doon. Ang isa na Manakon? nagpatawan-tawan lang na. Dali. Madre, lagi niyo po yun si Perlima. Anya? Di, lang sa rin na mong uyab dyan, mura magaga nagluya. Sitnob lagi. Abot sa problema na. Oh, dako kaya itong balay drido. Sa pangalanan na imong wani mo? Perli. Mura may kinasog na akong lingkuhan na ni. Dili. Mura magaga na kinasog ng ngisi-ngisi. Kadi ka, ma. Nabutis ka? Ano, di Ano man, pwede, yan? dili pwede? Mama, sa day nga.
Okay ra na kayo. Buntis kayo ng kinason ng gisimintong lubatan. Umang do, umang. Wala mga kinason. Buntis kayo Dili. ng umang ng gisimintong. Ang dili, sige, ano na lang ha. Okay ra na kayo. Saman, nang lapad kag yuta, day. Ma, Nakoy na yuta Pero dito. masugo pa magkukuna ko dagang yuta. ma. Sabat ka rin din na mo pwede sa perliso. Oy, problema na. Pero unsa man ni nanay kalubinhan ni gumahan. Ako gusto ka na lay farm kay labi na magtigulang ko at least magkuha na lang ko mag-monitor na lang ko sa farm kay kabalo madjud ko nga day. Mama. Kabalo madjud ko nga kwan niya. Sama tayo si Kaya ko mabagla ka na kay kwarta niya. kabalo ba katong imong kwan nimo? Imong amahan nga si Jeffrey tigulang na to. Sirto gitara. Sakit naman akong tiyan. Light naman dyan niya. Ukang konting amawan na dyan. Bebe. Matasa ka dyan, be. Ma, Sakit na akong tiyan. Uwi na tayo katulog, be. Bebe. Ikaw pa mahilig juga musig katulog ba? Mata sakit iyot ba? Sakit na akong tiyan. ha? Masakit na akong tiyan. Oh, manganak ba ka? Oo. Ma! Lalo ko na suportahan. Ay, sigstor mo sa muada. Mga ni Papa Jeffrey. Pero ba ko niya ito sa hospital sa Berling, yung mga anak na daw siya? Sige, tara na, Jeffrey. Ay, maputal mo pala ito pwerdasan niyo. Agay! Si Otong lang na ako nalibantay dyan, waman doktor. Albularyo mag-usaw na. Samtang ko yung masite, mag-gitara-gitara, magkod. Das times best ba rin sarada na ko. Otong pa, Otong. Agay! Bilang ka. Sa skido ko, kadako. Agay! Bilang ka pa. Sa na ba nga? Muskulya ka mo, iko-iko man. Ay, sige, sabat niya. Balik-balik na sila ba? Wala balik-balik. Jeffrey, ayaw na ba? Biiko lang na. Ay, unsa mang jud na? Sa kadako, sa langob, sa mga sawa. Ayaw na kayo, ikaw Jeffrey ba? Ikaw di ba imo ginapinoangan? Hoy, wala ko lang jama. Utong pa dyan, hilo magka-utong di ko. Utong! Natok ana. Sige! Utong papadali! Dako pre kay baba ni. Agay. Sino ko? Niputi ang kalimutan ni Pearly. Ano sa man ba? Ay, gaganaan na ako pagkuot. Utong! Agay! Pagkagwapo sa kong anak.
Bebe, tanaw itong anak, bebe. Endo, sus, pagkaliwata gila sa imo, ha? Ay, pagkatisos ako nga pa. Asa to gitaran ako din ipagitarahon para malihan dahil Ay, ayaw ka. laki man din. Siyempre, ayaw ka lang. Siyempre, kay mag-isi ng tudluan na bata pa ba yan na? Ay, kabala ka nailon akong gamitan. Apaliw ko to na lang ang alho diya kay kanang akong gilugkan o kuhaan ka na luyang. Abi ng alho. Ay, sa ihatag sa ni sa imong, aloy, hatag ni sa imong anak, ay mong asawa, oh. So, Pampurga na, kay gaputi ra ang mata, nagputi ra bang mata na imong, imong kuhan, Pausa mo ni mo ning alho pa. Ali, ala to ni mong anak kong alho. Sigurado kini ni kidako ni. Alam niya disbalas ni, pangihe. O sa baka kuhan na may kabayo nga mula, kato na, pasakay-sakaya na lang na para malihian. Pausa pa may itong mayong bahato na ni kay Pearly. Ipalit mo kong sabaw sa kabaw dito, ipahit. Gusto na mabughat yung mga asawa. Baka na nagkabaw na. Pagkatisusa ng anak. Talipay ko pag-ayo. Bebe, okay lang ka, bebe? Okay lang ko ni tanaw ko ni... Bebe, matingala na pagkagal din. Dili na, nasya ko Bebe. kay Charisma ni Pod. Bebe, okay labot siyang kinabuhi, bebe, ha? Bebe, Uy, usudan, ha? nga nung karoon ko man ka, ulis, ano makita magsudan? Wag mo tayo sudan dali. So, klase ka. Wala ka kay gihatag sa kuha, ha? Imo ba yung giinom tanan? Pagkatas, asa man? O tayo bugas diri. Oh, bat daw, tanawa. Ganyan na sige na. Gusto magkao kay Pulos? Di ko naman mapakaon, eh. Ha? Napali kay gihatag sa kuha, di ba wala? Ba't ka, Agay. Ayaw kong tumaga! Imo nang gibuhat sa kuha. Ay, wala. Ako kabalo man dapat teka. Gusto ka isa pa? Ha? Gusto ka isa ba? Pag-ulay na kong balay, walay pagkaon. Nga na pala kay gihatag, na pala kay gihatag. Ayaw ko na. Ay. Sa klase ka, ha? Ha? Pag-ulay gina ko sunod rin, ha? Dapat nakandam na na. Kaya iyo kwarta. Amo tubag ka mangita kag diskarte ni mo. Ha? Ayok! Magbuta ka garon, ha? Aloy, yun sa mga aloy. Ma, ako na nang disiplina ni. Ano mga naman Asas sa Papa, patan ni mga asawa? nakita na ko those times with si Papa, naggitar-gitara nito, jam-jam. Kau ba si Gani Brown? Kau, kuwan, katulogin ang kamot yung Papa Jeffrey. Sa may mo, kuwan, nang yung ginapatan man ni mga asawa? Lalaki pagkaon pag-uli. Gusto ka mapasmal. Ay, pupuli na yung mga asawa? Mamayuta na. Wala kayo yung kami ang anak, ha? Sa klase na yung pimang ipangasawa niya, eh. Wala nininahot ni. Bugani, wala ko Saot siya, ini. Wala ko na pakasige, wala pulos na. Ay, kaya na kaya na ni. Irispatsa na ni siya. Kasi magkakikan, taga malagamot ka. Ayos pangitag kwarta mo. Ugay kwarta ka balukuana. Mukanya naging malas ka na eh. Kapag di kuya nung tao ay kwarta. Ako man ako nang itrabaho yung mga anak ko naman yan. Agay. Kaya ba, kwata na. Kwata na. Pearly, sa may problema ni Mabara magandang nagluya ka. Bulit o kayo mong bukton. Wala kang hemoglobin.
Kabalo ba ya ka nga? Kulang ikaw sa iron. Ikaw ba? Mga na pa yung Ako yung kulang ka sa iron. O, na lima ka pagplansa. Kulang kang plansa. Ano yung lima ni mo? Kwarta? Balay? Yuta? Sakyanan? Ihatag na ko yung tanan. Kwartahan ko. I am not a cockfighter. Dapat ka po ka na kung sila kaya naklaro kayo. Wala pa man Sakto ako. My name is Vic. Kabalo ka, ako, complete na ko. Na ako'y balay, na ako'y sakyanan, na ako'y kwarta. Babae na kayo kulang na ko. pension na ka. Na! Naka-assurance ako lang sa... mong account rin. Tagaan ka na kong account. Naka-half million dito sa bangko. Naman ko yung anak. Kalang na mong anak, ang kulon ko na! Himuon ko na usaka royal blood sa ato ang pamilya. Pero, kung kwaon na... Ayaw pero. I am not a fighter. Nagasakot ka. Kita ka lang ako ang sakyanan. Ha? Kanang doon sa sakyanan? Ha? Kanang General Milling, kanang GMC na ako nga sakyanan. Saban, di ka na. Mag-agwanta ka ito imong lalaki. Sige, napata na pa yung inahan nga pati mauta. Lalo man maot na tugnaw. Oo, dili ka sa kuha. Dili ka sa mansyon. Vic, salamat tayo. Salamat tayo, Dere. I think one niya. I think one Dere. Sa? Napagdesisyon na naman na. Kung sa mga ako na dunggan. Kwaon na ko akong bata. Naman sa mga imong bata. Sa problema ni mo. Ako kwaon niya, apelyido sa... Si Asi. Asin sa akong apelyido. Asisi? Apelyido sa kuwang bana karong na bag-o. Ano kayo pa na, day? Ang bugira. Ha? Motoy mong bana katong sa bungiro kayo? At least, dili man dapat. A cockfighter. Excuse me. Apa rin yung importante rin? Sorry, yung screen door nyo rin nga maka-tetenos man eh. Ikaw may iyang bana, Brad? Ako. Wa, Wa- bili din ako na asawa. May nakasala na. Ikaw rin nakapapunti saan eh. Ano inyong balay ninyo? Pwede ko rin palito na inyong balay? Saan mo naman eh? Daupan ako ni. Kabukiro. So may gusto din ninyo? Early, sino gusto niyo mo? Sulti niya. Gusto lang ko ako ng anak nato. Nalagi si mo ang atong anak. Saan problema ni mo? Dili, ang amo ang gianlihin dili. Ayaw kong ananasi kasi kay kalipat na lang hangin ni mo, ha? Kung yan ang storya, Brad, po kay appeal din. I-inform lang ta ka nga ako i-change apelyido. Adapt po yung mga bata. Oh, ana lang na simple. Kunya, akong katungod isip pamahanan na. I am not a cockfighter. Wala man gyapon yung makasupport na, di ba? Wala kay trabaho, imo mama wala trabaho. Naarap rin na istoryahan. Akong papa na, Ayaw! nagigitara-gitara des times beat. Nanay, kwarta. Kapag ko ba rin nasa inyo? Kaya naman na. Do. Choy, pag ni Choy. Ako ka ng imong anak, ako maluoy ko anak. Ayaw iparya sa inyo nga mga kakatuka. Ha? Kalawa pa ko ng inyuhang lamisa, oh. Ang yami din ang buhay na buwan putputya. Permahe. Nungka. Di kumpirma na. Di ka mapirma. Isa man na, my life. Dili na siya mapirma, my life. Dili man
daw, ano siya? Ano yung sa kabandol nga tapay o sa hindi ka mo perma. Di, ma. Sama ni ma. Kuan na, pirmahin na. Kamay pa kayo, ma. Kamay pa kayo. Ondo kabandol! 500,000! Deal or no deal? So sabay pasabot aning papili sa Pero mahina. wala ko'y katungod sa kong anak. Ana! Anak lang makasimple. Ano? Makambyo na niya apelyado. Na, may pagod rin na. So, Maputa nagtulog ka bandol. Para maparinubit na to nitong no deal! No deal! Higher, bunker, higher! Higher, bunker. Mau ba? Ibuol ko Ma, na. di kita masugot, ani, ma. 1 million! Ma, Deal or no deal? ma, million, ma. Nudel! Di mo masugot. Kaya pagtuloy mo, naong may kwarta? Mau ba? Okay, bawiyag. Balik ko, alang na. Ayaw. Uli lang ba? Amin na lang ng 1 million ba? Amin na lang 1 million. Ma, deal na, ni, ma, deal na. Alas na, ang ipag mga katunga, mga 500. Higher. Wala na. Nakakukwarta pero diyaran ako to. Sige na. Tara, Balikan na lang. Saan ka? Tara. Kung di ka masagot, bahala mo. Basta pangita. Sige, deal. Deal na. Sige, usa ka milyon. Bugti sa kagawasan sa kong anak, ihatag lang ko sa inyo, ha. Bugti! Amin na wala. Nakuha rin bataan. Naman sa inyo ang bata na sa mo. Pipirmahan ko na. Pirmay. Pagawa sa rin. Pagawa sa si Noyix. Noyix! Asa si Noyix? Nakuha na rin bataan. Noyix? Pepsi! Ay, ano tayo eskwela ka to sa mga bata nga awan? Diya sa may bangkal to eskwela. Apa, Pepsi! Diya sa speed limit. Masa ba? Sita, tara na. Tara na, Ken. Okay naman tanan. Mga naong jadi kwarta ni sa tara na. Wala tayo na dungog ha? Nak, wala tayo na dungog na ha? Watay na dumog, ma. So, wala na kay labot Wala sa na may kamay, labot na anak, wala kay labot Wala ka. na. Okay. Layasan mo. Remember that piano, so the light on you. Nagpasalamat ko doon day. Bisan tuod doon ako'y anak kapag ipakaslan gihapon ko ni Vic. Ug i-adapt na namo ang bata. Ug giangko niya nga iya kining junior. Wala ko'y balita kung naunsa na si Aloy ug iyang ginikanan. Kabalo ko kwarta rin katapat ato nila. Wala pa sila mabuhat kay ni pirma na si Aloy. Sa kasulatan, gawa na siya katungod, masking kanus apa man. Dagang salamat sa inyong time. Game na! Hantod sa sunod gayon, kini niyo suwat magtatampo. Pearly. For all